Di man pwede moingon ka nga, wala naghilak mga sister, nga ang ato ang igsuon na naman sa langit, pagsadya, gyapon ta. Dapat kining tagol atong tangtangon, kay dili ni iya sa Ginoo. Dili kita makahingon ana. Kay kitang tanan gyud tao ta, natural kay bisan si Jesus, ingon ang Bible, naghilak og ayo si Jesus sadang namatay sila sa ro. Bisag kahibaw siya nga iyang mabuhi sila sa ro, pero nang anong hilak man siya. Kay ingana ang pagbati sa tao. Natural ang tao mohilak dinidigsuon kung nay mawala sa iya. Natural, wala nang katawas ni Job. Salamat sa Ginoo Lord, gibaw Job Lord. Ikaw ang nagplano aning tanan. Dalay gud wala siya nagingana. Wala siya nagpakaingana bitaw nga ay kay Christian siya tubo sa Ginoo. Oh, ano mag-uol man ko nga si Lord may nagbuotan na ning hilak siya. Amen. Ingon ang Bible nga gigisi ni Job ang iyang giste, nagbudbud siya og abo, nagsuot siya sa kuming hapaon niya.